Asam na mga tulig. Valencia, waterfalls of Hot Spring. Wow. Alright. Paingon kami karon sa waterfalls Valencia, Dumaguete. Jake. Kita. Reserve battery ano yung GoPro. Pat. Libre na. Oh. Pila ra ka oras mo sa ka battery? Pila ka oras? Tulo. Pakita na ko ninyong pangalan. Here. Just sayang. Tomorrow, we get Dito. Yeah. Lah. Ya, butang ng bag dito. Oo. So sa akin dapat pud siya. Mapanghambog pud man. Oo. Tira ta mag-cable. Ah, ilang yun.
Na ako kayo guys, di madala. It's freezing. Palpak ang adlo. Nagluto pa nga among drone. Lubat pa mga cellphone. Wala pa rin may kauligliti. Bilang. Ha? Oo. Nakasuroy lang diri sa ako. Pulang bato. Dali na ta. Thank you for coming. Thank you for coming. Tadan. Kiring. Kaon sa mi.